So na diri ang balcony diri, tapos dahil mo silingan na po'y balcony, so mag-ananan lang mo ni Mads. Mads, igna ko paghalay og yellow Mads kung wala si Pads ha. Tapos blue kung naa siya para pwede ni ko mamahaw diya. Good morning people, welcome to Bitok Bitok University. Oh yeah, Bernie Bitok Bitok here. Sa tanan mga nag-subscribe na dagan salamat. Kung wala pa, please subscribe below mga kapamilya, mga kamurkada, kapamilya, kapuso, kapatid, kaspa, kagitanan ng mga kalya. Alright, good morning kanin tanan. And guys, it's been a year na nga gitago-tago na ko ni siya nga sikreto ni siya may galaw. Wagi ko nag-vlog about this. Wag ko mag-post about this. Doon ay uban mga stories pero akong giundangan kaya akong mga anak ka Facebook na maybe nakita ninyo nga nag-vlog ko about sa among balay. It's been 1 year na nga nagkuha kog balay dinhi sa Westwoods. Yes, after sa akong mga giipon ako nga kwarta sa mga talent fee, sa mga endorsement fee, tanan-tanan. So at least akong gipakita ang ako na kining sitaw gani it's harvest time. Pero it's about time na nagunan minimisa mo ba magpalit yung tagbalay na kana atong kaugalingon. Kaya mong gipuyan di man namong balay. Ever since namin yung minimisi sigala mi grinta-renta balin-balin anton nga nami sa bugo pero sa iyaman ng nanay di nako. After a year nagsugod nami ana nabuo na gid siya. Alright? And guys, nako yung mga pictures nagsugod sa katong wala pa guba pa hantod nabuo na siya. And now karong adlaw murag final na namo. Ladies and gentlemen, welcome to my new house. Final punch list among gitan kung say mga problema guban pa and itorta mo kamoy primero makita raw pa gini ang balay wala pa yung mga gamit and actually gamiton ako ni ang vlog para mga suggestion sa inyo ha unsay buhaton unsay design asa ko makakuha uban pa mga supply kasi siyempre kuralon pa ni siya mamalit pa ko gamit ubanin ko ninyo ani nga vlog but I'm sure before na ko ni na-upload nakabalo na siguro ako mga anak so na ako'y vlog nga i-surprise na ako sila ani nga balay. Okay, kiwa sila kabalo nga nagkuha kog balay para sa ila taguan gyud mo ni Mrs. for 1 year. Okay, so I'm sure pag upload na ko ani nakabalo na sila ani and itorta mo aning balay dili day karong panahon na pa sila kabalo day sa pag-record na ko pa sila kabalo so itorta mo pero pag upload ani nga video I'm sure maybe kabalo na sila no. Sa daw naglibo ko sa Mr. basta kay mo na yung balay karon. Okay, so 250 square meters tapos ang balay mismo 100 medyo dako sa siya and warag worth it ra po na warag lamb. So kana makita ninyo mo nang balay kani nga yuta diri dito padulong apil na siya. Are you guys ready? And dako kay kong excited kay ko dako kong pasalamat bahalag medyo kailangan magkayod pa more pero at least na ang fruit of my sacrifices, fruit sa akong mga kahago ug tanan-tanan na ako nagpasalamat sa inyong tanan nang nagtanaw diya. Alright, are you guys ready? Itorta mo. Alright, before me mosulod ipailasan ako siyempre ang engineering sa diri. Boss, smile sa boss. Kana mo nang engineering diri o ang among contractor nga diri. Say first nang gani mo brother.
Dexter sir. Dexter. Dili ni madato iyang apelyido kay Purpur man ning apelyido. Dexter Purpur ini sa madato ni. So for 1 year amo ning gitaguan. So siya ang gihatag sa mga kontraktor kay di daw sila gusto daw nga panang dapat daw gwapo gid akong unit. Kaya ako man siyang iba sa MOR basta niya tarungon. Alright. So boss natakal sa panano burag final punch list na ni boss na. Okay. So let's go. So dala nato ni mga gala. Kamo ang primero makita ni akong kuan. So ang among balay actually nako sa Westwoods. Premium Plus ang tawag akong model ni boss no? Premium Plus. Okay, so mo ni akong lote diri. So wala pa koy coral. So mag-budget na sa kog coral. So bago ni siya, under ni siya sa pueblo. So na yung mga housing diri. Ana. Pila ni ka years nagsugod yo diri boss? Pila na ni katuig ang Westwoods? Pila na 3 years. 3 years na. So mga 3 years na timingan lang yun nakakuha ko gwapong lote. Diri sa kanto mo lang medyo dako-dako sa 250 square meters. So muna yung mga taga Pueblo so checking before nila na i-turn over, tanawan pa man gyud na kung gwapo ba wabay leaking. So guys, welcome to my new home in Westwoods sa Pueblo. So, okay, so una nimo mga i-check syempre ang kanang mga portahan basi di mo lock be, basi be dapat na wag gisangit may gala be. Ay kaswabe may gala. Burag ka ng 18 years old pa kayo ba? Kanang pak! Swak pa kayo ba? Alright. Tadam! Inalagay mo diha. Ayun mo na yun. Ayun na, B. So, muna ang ground. So, 2 floors di siya nga balay. Wow, napay reverb. Akong tingo. Oh! Burag na yung misa ba? Ang Ginoo manakaninyo. Okay. So nata din nakita mo maghiwi imong portahan diri oh. Grabe ni mo daw ni mga panahon na nga imong lilion ng mga hiwi. So mo ni siya ang ground 2 floors ni siya. So na ground mo ni ang ground floor. Okay. Tapos glass din ni so kana diha mo pa na akong area diha kung asa ako pa nang ipa kay kuan pa man di pa kay green butang pa to nagkuan diha mga bermuda ko pa diha pod sa likod so kaya buhat pa so mo ni akong okay so nay primero nga kwarto ni sa katabang so magkuha man kog katabang sa kuan kanang Brazilian model nga katabang diri na ko siya ibutang. This Brazilian bombshell stands out. Okay, so nadiri. Tapos na siya own CR. So gamay ra yung country niya na sa katabang ni. Pero in fairness sa katabang na siya own CR. Ah. Di ba? Own CR. So diri ang likod. So magpabuhat pa ka diri og labhanan og uban pa. May likod din yun. Tapos mo din yung main na mo nga CR diri. Okay. Suabe. So napoy on CR diri. Burag nag-worry na ko diri bagay kung mulingkod ko diri, makita na ko ang silingan no. Oy pre, nalibang ko na pre. Okay. So I have my own CR, main CR. So far okay naman, right? So wala pa may tubig. Ang tubig diri sa Westwoods kay ang pueblo na own water. Ta kami dool mi mismo sa tank tapos ang kuryente wala. Now, welcome sa among second floor. May second floor. Actually mo ni ang dream nga house sa akong mga anak na may second floor na sila own kwarto. So pag sulod nimo, this is the to be kung okay ba pakalak. Muni siya ang main. Boss! Ano yung mga tao rin? Libre tao rin. So muni siya ang muni main bedroom, main na mga kwarto. Tapos rotonda na layon bintana na diri oh. Diri, pak. So hawan kay siya na diha. Di? Slide na. Okay ba itong mga kuha na ni?
Diri anay balkon diri. Ay. Napamali bagong pintal. So na diri ang balkon ni diri. Tapos dahil mo silingan na po yung balkon ni. So mag-ananan lang mo ni Mads. Mads! Mads, igna ko paghalay og yellow Mads kung wala si Pads ha. Tapos blue kung naa siya para pwede ni ko mamahaw diya. Ang pinakalamian ni diri mo nang naganan ko aning Westwoods. Kay sa kilid nimo forest pa na mga gala. Hangin pa kayo. 'Di ba? Chennai forest wala gina nila gihilabtan diha. So ganan kay ko. So dili kay init tanaw nimo ang palibot to na yung mga bukid-bukid oh. So na bura siya burag subdivision nga naay mga kuan sa lalo, ang housing burag sulod siya sa mga kabukiran, mga green. So lami kayo inganing oras karon actually pa alas 11 11:20 na. Pero bugnaw kayo hangin kayo may gala. So there. So diri para maklaro. Diri dayon ang kwarto sa akong mga anak pon. So nay isa ka kwarto dinhi. There. Isa ka kwarto ni diri. Kanin diri nga kwarto mo ning pang entertainment room, pwede ra pon. O di ba tanawa ang among background no? Forest pag kanindot. Dollar po ko sa water pump. Okay. Tapos nadayoy main nga CR. There. Sa morning CR diriya. Sa second floor. So sa mga bata, so na po sila yung CR diri. Diba? Amazing. I so love it here. Okay. So actually gina-check na namo ang final na nga pa dyan. Yung mga minor wa nag-ingon na ganun. Guba yung kayo nga grabe. Sunindot na. Di ba boss? Okay na boss? Okay kaya. So housewarming na ang sunod ni boss. Lechon na ni dapat. Pakas naman sir. Wala mo gutong gingon. So kailangan magpalitson rin mo ni mo dire. Padugo ba? Imbitahan mo sir. Oo, bitado mo. Unaon sa akong napkin sa akong anak, akong asawa. May una nga padugo. May na pure nga padugo na. Mana siya nga padugo. Ana man na. Talagang bete mga kuan. So karon guys, so makita ninyo kung bago ang balay medyo lain magdala kag Canada mato nila lain daw nang magkuha kag karaan nga gamit. So bag-o na po na gamit. Mas gasto na hinuon. Sumuot. So ubani ko ninyo guys kung unsay pwede palito nani unsay bagay ani og actually ubani ko ninyo ani nga mga sunod na mga vlog nako kung asa mi mamalit ang mga gamit unsa na mo diskarte kasi syempre kailangan pa may coral screen po ani tapos kailangan pa namo nabutan dia tapos mag-landscape pa para mas magwapo ni. So any suggestion comment below kay kaning uban diri butangan pa man mga aparador uban pa. Okay? Alright, perfect.